everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Right now. Lagi pwede. Sulti ko, asa na dapita kay ako mismo ang hangyo ni attorney? Ha? Asa na dapita, ha? Asa? Ay, mo anak ko pa. Sulti ko kung asa na. Maglisod lagi ko. Maglisod ko. Ay, Karon pag kaming adlaw na dali. Lisod pa yung niyo. Kami ramgong duha ni Irene ang giingon ni attorney o wanay laim. nga sa to pa? Makadare ka nga pasagdan ko? Okay na nimo nga wa ko'y kapuy-an? Pangita lang mo nag-lodging house or pension house. Napoy ng kanya. Oh, nya ka mo magpuyo mag-mention? Haya-haya good ninyo. Hayahay mo lang. Abwiset ka! Bwiset! Hello? Hello? Oh. Ay, iyan ang giputol na. Pero, unsa may mahimo na ko? Wa magid siya giapil ni attorney. Pero, luyas niya. Ay, unsa kay maayo na kong buhaton sa... Ang maayo ni mong buhaton, iparok ng imoo. Oh, Ang nakurat man ka. Unsa magyud ka, Angel? Ha? Nganong ingon man kang may pag akong iparok ang akong ha? So ka diha? Naku ka istorya cellphone, oh. Hello? Hello, Angel. Ay, kadiyot sa, kadiyot. Kaya di apil-apilon diri ay. Pero nakaimong kang ikaw nga akong giingan nga may pag-iparok ang o. Nasayo pa di ko. Sige, diya ka na. Uplok man ko eh. Oplok yun ka. Usam di ako itawag ni mo. Wa ba ka ko kabuang ni ining Angel sa? O nga nung kabuangan tamang ka? Sabi ako makuha kung kabuangan di ka. Asula pa yun eh. Magpadool ko niya. Hindi na ko magpakita. Maminaw lang ko. Dini. Di na ko niya makita din eh. Siguro halang yun nga di ka makitaan ha. Oh. Tampalungon ta magyud kag makitaan ti ka. Hoy! Imo man ko nagipustak ang sirahan. Mahalon na ba kayo ng siraha, oh? Pastilan makaguba ta, ana. Di pa sa ito maguba eh. Noon sa di ka. Murag stress lagi ka. Ako, Hano, wa dagit ko ma-stress. Abi ni mo, nalingaw kog sikig tan-aw ining kwarto nga gipaistara ni attorney nato. Dako ini, Hano. Imagine ha, guest room ra gani ni ha. Unsa na gid ka ang master's bedroom, no? Han, kuan ba? Hangyo as Angel eh. Ha? Di lagi nakabalibad di mo. Nga unsa man? Parting roon na ba? Ang Mutugan na lang ko ni mo. Mag-uro siyang nanawag. Naghilak taon. Asa na lang ko dun siya paingon. what is mo ato sa evacuation center? Di siya masilbi dito eh. Artehon ba itong igagaw na ko? O di siya maginarte. Sa ato ba? Wa kay plano nga mutabang niya? Wa gini kay pagpati sa kong kadugo. Dili man sa ingon ana, Han. Ayan ako paghanhan ako. Ayrin. Oh, Sige kaghanhan. Pero wa kay pagbati sa kong parente. dili man ko sa ingon ana. Pero igura sa dabatang nakipuyo din eh. Mao gani nga ang yu'a sa Angel. Dili man si Angel ang tag-iya ining mansyon. Pero ang iyang tingog ang gisunod ni attorney. Klaro man siya ang nagbuot nga dili i-appeal si Runa. Oh, Ang yu'a siya ba? Ayaw lang hangtod dili mo sugot. Kay kung siya na amuhang yun ni attorney, sigurado mo yun nga, dili siya balibaran. pero Sige na, good. Ang yu'a na, good. Ha? Ang yu'a siya. Ay yung sugot.
Ayaw ba yun? Oh. Nakadungog na to si Angel. May surveillance camera din eh. Ay nagtagdang iyang gisulti. Na timing ra na. Naam na siya ka-istorya sa phone. Ha? Ay, sus. Mutuo, magka ng tawhana nga bakakon man ang dako. Oh. Tanaway ko ng dagwayan na. Tutuki, ragod na. Oh. Anong totoo mo ko? Sorry. Dili ba da ikaw yung gipasabot di ay? Oh, dili. Uy, dili. Ako man. Sa pamandi ay ang akong laing gipasabot. Dagway di anong tawhana. Maayo rin mong patungan sa tansya. Animal. Oo. Nga naman ka. Dili man ka ikaw yung gipasabot. Oo, de. Di, to da ko na. Nahangan? Maayo kay nadutlan pa di ay nasalbahisa na. Bakakon, user, bagagnaw, babaero mo ng gwapo. Ha, naunsa man ka. Nangus mo manggog ka. Puwa ka na imong naong oh. Aw, nahangan lagi. May pagkaigo. Wa na ko malingaw, ini. Irene, ha? Wa na ko malingaw! Han, unsa ba? Angel! Ryan, unsa ba? Nakakita ka o nagkumputa sa siyang cellphone sa Angel? Oh, bitaw. Kadiyot lang ha. Kadiyot sa... sige. Panawag lang niya balik ha. Bye-bye. Bye. May problema? Angel, pasensya na ha. Wa tuyuan ni Ryan nga dako na niyang tingog. Nga no sad ka sa? Ngang ako mga amiga, mga tanga man? Oh. Kadtong akong gisulti karon, mura sa tong ikaw, Irene. Bisan klaro nang gitunto sa iyang bana, bisan harap-harapan na ang gibuhat, labana lang gihapon. Lami kay mong pakungong duha. Time pa. Kay gitunto rin ako sa Irene. Sumani mo! Dako naman ka! Ikaw rin makatugbagan na imong pangutana. Ha? Pwede ba, Han? Angel? Dili na mo maglalis? Madunggan ta ni attorney. Mauwaw ta, uy. Ni atas yung mansyon niya saba kayo ta. Ay. Mulakaw ko. Mubalik na ko niyang gabi. Asa masag ka? Asa pa? Muadto siya igagaw. Han, asa bitaw ka? Kung mulakaw ka, di na ka makabalik og din eh. Unsa? Wa ko magbinuang. Time pa, nga nung ikaw ko'y magbuot. Tag-iya ka? Ika'y tag-iya din, eh? Han, kalma lang. Si Angel ang akong kitugyanan sa tanang affairs din sa mansyon. Attorney, Attorney. Kung unsay desisyon ni Angel, maunay masunod. Pero, attorney. okay, attorney. Noted, attorney. Ryan, dali na. Manood na tagbalik sa kwarto. Dali na. Okay na. Wala tayo mahimo si Ryan. Kinsay nagtugot nimo nga isulob na akong pajama? Oh. Pag-upag yung kang kaliko? Sa ato pa. Mikamit ka sa ako mga gamit sa banyo o mikamit ka sa akong tuwalya? Oh. Ay kung isihi ha, attorney? Pwede ti ka ikiha na yung magibuhat. Okay ra. At tubangon ti ka sa korte. Kiha lang. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.